Wow, yes kaya tanas kaya guys na. Uy, kanindot man gud ay. Oh, kanindot sa fountain diri oh. Hello guys, good evening Kara oh. Hi Kara. Mato na po daw siya center mall kay mulantaw siya sa may Paseo kay na kunoy light. So, let's go Kara. Oh, tanawa si Kara oh. Excited. Ikahulat. Tanawa. Gaw na una. Okay. Wow, yes kaya tanas kaya guys na. Uy, kanindot man gud ay. Diri sa Paseo oh. Hindot ka ayo oh, tanang bata kay nagkagwa na pod. Oh, nice kayo. Let's go inside, let's go inside. Oh, na fountain diri guys oh. Na si Kara kay. Mula agad lagi siya. Oh, dera. Okay. Nice. No, dera arimi guys sa Paseo des Chiara ona. Daddy Italiano. Father si Bitani, Ate Bitani. Darang bata. Oh. Oh, kanindot sa fountain diri oh. Kanindot ng fountain diri guys. Oy, kanindot na ba? Kanindot na kay Paseo ha. Tura ang bata, tura Kiara. Ano yung ampay? Oh, picture daw siya diri guys. So, magpa-picture siya kung siyang daddy. Oh, tanawang bata guys. So, si Kiara. Ano yung ampay guys. So, fountain. May mga kuan, mga suga. Mga lights. Napoy lights ba? Wow! Ooh, ka-nice. Like one guys, oh. Night queen. Nice. Wow, may mga mushroom. Cute sa mga mushroom guys. Cute yung mga mushroom na. Cute. Wala ka cute sa mga mushroom oh. No. Wow, ka-nice. Don't touch Bia. Nice. Mga mushroom. Enjoy sigara. Ooh, naikuan diri guys. Bilin. Ano na to? May bilin guys. Cute kayo guys. So. Nice, Kiara. Right? Oh, what a beautiful sight. Wow. Oh. Mas nindot pa rin siya sa plaza. Wow. Nice oh. Yatuan ba? Cheer. Uy, ka-nice. There's, ano, angel. Ka-nice. Naikon, mushroom. Tara. Oh, na. Hindi kayo mga kandili, guys. Rindel. Ito kayong rindel. Oh, kanindot sa fountain diri, oh. Kanindot ng fountain diri, guys. Oy, kanindot na ba? Kanindot na kayo. Bye. Oh, picture daw siya diri, guys. So, magpa-picture siya kung siyang daddy.